Bapak nanti dah masih kawan tak. Cakap. Tayo ada apa? Kilo. Sinulon, naon sa ni. Lo. Naon sa ka, lo. Hoy. Tabang. Hoy, lo. Tayo. Naon sa ni ka. Tabang, noy. Tabang, noy, lo. Nabangi ko. Hindi ka litra minigturo. Tabangin ninyo. Muna diambanan masiguro ni. Una, sahabat aku. Pre, seuna, tembalan ko. Makarang tembalan niya. Malin na ninyo, noy. Sige, lagi sa Laking elemento. Ato sa silingan kung salir ba? sige, pre. Ano, pre? Sige na, pre. Tabangin na. Lagi hapon mo sa rin, pre. Ako, nakalan dyan ko sa una, pre. Ayun nung pre. Sige. Ikaw pilpias. Asan doon katilin, pre? Sige. Sige dong, asado. Tambalan di sa una pre. Tambalan, Nasilan ni sa daotang elemento. Ada man sini Sama din ato pre. Ano ni Sodre? Sudah. Maulian gini pre. Uli ano? Hindi maulian nga na ugbok na. Ulian lagi ni pre. Ano naman naging ayaw muda ang tampal pre. Pinaugbok man. Lagi. Maulian lagi na tanawa. Hapit na. Hapit na. Pre. Hapit na maulian oy. Tanawa ni kanang pre. Maulian na. Maulian na pre. Maulian na lagi na pre. Buat ako pre.